Ako tong tunan ani nga video, ang pagkamahinungdanon nga requirements ngadto sa langit nga gipadayag sa Dios sa tanang katawhan dinhi sa kalibutan. Tungod kay ang langit dili basta-basta nga ang tao makasulod dito nga dili siya ma-born again. Requirements sa Dios nga kinahanglan nga ang tao ma-born again. Tungod kay ang iya lamang gayong kabubuton mo ay matuman o masunod. Sa 1:3 ngadto sa city atong basahon. Si Jesus mitubag, sultihan ko ikaw, walay makakita sa gingarian sa Dios gawas kun siya matawo pag-usab. Unsa ko man pagkatawo pag-usab? So sa katawo nga tigulang na makasul pa ba diya siya siyang inahan aron pagpakatawo pag-usab? Nangutana si Nicodemo. Si Jesus mitubag, sultihan ko ikaw, walay makasulod sa gingharian sa Dios gawas kon matawo siya pinaagi sa tubig ug sa espiritu. Ang gianak sa tawo usab, ug ang gianak sa espiritu usab. Ayaw kahibolo nga ako nag-ingon kanimo nga kinahanglan magpakatawo kamo pag-usab. Tubot pasabot requirements gyud nga ang tawo matawo pag-usab o ma-born again. Sa inyo ang giingon dito, ang gianak sa tawo usab ug ang gianak sa espiritu usab. Anong gusto man sa Dios nga ianak pag-usab nga i-born again tungod kay nataho ta ni kalibutan nga tawhanon lang ang atong espiritu nga koneksyon sa Dios patay. Asa nagsugod ang atong pagkapatay sa atong espiritu? Sa dihang misupak ang atong mga katigulangan nga mao si Adan ug si Iba sa kabubuton sa Dios. Atong basahon sa Genesis 2:15 ngadto sa 17. Nya gibutang sa Ginoong Dios ang tao sa tanaman sa Eden aron mag-atiman ug magbantay niini. Giingnan ni ang tao, makahimo ka pagkaon sa mga bunga sa tanang kahoy sa tanaman gawas sa kahoy nga naghatag sa kahibalo, unsay maayo, unsay dautan. Kung mukaon ka niini, niyan ang adlaw mamatay ka gayon. Sabay namatay nila ang ilang relasyon sa Dios. Mo'y namatay, kaya nakasala naman sila. Ang Dios nagpabilin man nga walay sala nga balaan. Muna'y giingon diha sa Roma 5:12, miabot sa kalibutan ang sala pinaagi sa katawo, ang sala nagdalag kamatayon. Usa mikaylap ang kamatayon ngadto sa tanang katawhan kay nakasala man ang tanang tao. Pinaagi ni Adan nga nakasala, namatay ang relasyon sa Dios. Nikaylap ang kamatayon sa tanang katawhan sa kalibutan tungod kay nakasala ang tanang tao. Mo nga natawo ta ni kalibutan nga tawhanon lang ang atong espiritu nga koneksyon sa Dios patay. Tanang tao sa tibuok kalibutan patay sa espiritu nga koneksyon sa Dios. Mga tibulaag tanang tao bisag unsa na lay ang buhaton aron siya makaduol nga to sa Dios. Mga buti ni daghan na kayo mga reliyon ron. Unsa man ang reliyon pamaagi na sa tao aron sila makaduol nga to sa Dios. Paningkamot aron kahimutan nga to sa Dios. Ubang mga tao ang ilang ituan ang mga maayong binuhatan nga may makapaluwas nila. Ang uban sad reliyon sad may ilahang gituan nga may insakto. Mabito tong pagsugod sa katong nakasala si Adan ug si Iba nga paghibaw nila nga nakasala dai sila diya naabli ang ilahang salabutan nga dai sila so nakasala na sila mahubo dai sila. Mutong nangita sila pamaagi nga matabunan ang ilang pagkahubo. Atong basahon sa Genesis 3:7. Paghuman gayud nilagkaon naabli ang ilang salabutan ug nakita nila nga hubo diay sila. Busa naghimo sila mga tapis gikan sa mga dahon sa kahoyng igira aron itabon sa ilang lawas. Nangita sila laing paagi aron matabunan ang ilang pagkahubo. Walay kalainan sa mga tao karon nga patay sa espiritu kun bisang unsa na lay ilang buhaton aron sila makaduol ngadto sa Dios. Buhat ug maayo, maningkamot aron maluwas, relihiyon aron sila malangit. Pero ang kabubuton lamang gayud sa Dios may matuman. Atong basahon sa Genesis 3:21. Ug nagbuhat ang Ginoong Dios alang kang Adan ug kang Iba ug mga sapot nga panit sa mga mananap ug gibistihan niya sila. Wala dawata tong ilahang giisuot-suot nga mga pamaagi nila aron sila matabunan. Gibuhatan sila sa Dios sa insakto nga sanina. Buhatan sila sa Dios. Ang kabubuton lamang gayud sa Dios may matuman kini. May isuot ayo na inyo ang gibuhat-buhat. Mao nga sa pagkakaron gustong-gusto sa Dios nga ma-born again ang tao. Kaysa sinugdan gud sa dihang gibuhat sa Dios ang tao, buhi pa ang ilang espiritu nga koneksyon sa Dios. Sa dihang wala pa sila makasala sa Dios. Atong basahon sa Genesis 1:26. Mao ni namatay diha sa tao ang kapariha sa Dios. Unang gustong-gusto sa Dios nga ibalik ang kapariha sa Dios. Atong basahon sa Genesis 1:26. Unya miingon na usab ang Dios, buhaton nato ang tao sama sa atong dagway. Sila may magbuot sa mga isda, sa mga langgam, sa mga kahayupan, ug sa tanang ihalas nga mananap. Buhaton nato ang tao sama sa atong dagway. Buhaton nila. Ingon sila, ingon ang Dios, buhaton ang tao sama sa ilang dagway. Unsa may dagway sa Dios kay niadtong panahon na wa pa biya tawo nga nabuhat adto. Wala pa biya tawo nga nahimo adto kay buhatonon pa man lang si Adan. So sa ba di dagway sa Dios? So atong basahon sa Epeso 4:24.
Isulob ninyo ang bag-ong pagkatao nga gibuhat sa Dios sama sa iyang dagway nga makita diya sa matuod nga kinabuhing matarong ug balaan. So unsa day ang dagway sa Dios gibuhat sa Dios sa tao? Matarong ug balaan. Muna nga gabuhat ang Dios og tao nga sama sa iyang dagway nga matarong ug balaan. Wala nagbuhat ang Dios og makasasala. Muna sa dihang na kasala si Adan og si Iba, namatay ang ilang pagkamatarong o pagkabalaan. Muna nga sa pagkakaroon gustong gusto sa Dios nga ibalik ang iyang pagkamatarong o pagkabalaan. Tungod kay walay makasaka sa langit kung dili ka mamatarong o mabalaan. Tanang relihiyon sa tibuok kalibutan, kinahanglan ka nga ma-born again. Mahibalik ang imong pagkamatarong o pagkabalaan. Kung ang imong relihiyon mo saligan, maunay makapa-impirno nimo. Ang imong mga maimbinuhatan imong saligan, maunay makapa-impirno nimo. Nga kinahanglan nga ang kabubuton lamang gayud sa Dios may matuman. Nga kinahanglan ma-born again ka. Mahibalik ang imong pagkamatarong pagkabala aron ka makatubang ato sa Dios. So sa unsang paagi man ma-born again ang tao aron mabahibalik ang iyang pagkabalaan, pagkamatarong, ang iyang pagkamatarong, pagkabalaan. Simple kayo ang gikuan sa Dios, ang gipadayag sa Dios aron ang tao ma-born again. Hinumdum mo sa John 3:16. Kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan. Tungod niini gihatag niya ang iyang pugtong anak si bisan kinsa ang matuo. So tungod sa dakong gugma ug kaluoy sa Dios kanatong mga tao nga puro patay sa espiritu, naluoy ang Dios nato nga nagtan-aw tungod kay ang kitang tao patay ta sa espiritu, laglagonon ta ngadto sa kalayo sa impierno tungod kay makasasala ta tanang tao. O nga tungod siyang dakong gugma o kaluoy niya nato, iyang gipadala yang bugtong pinanggang anak na si Ginoong Jesucristo apan kondisyon. Unang-una, unconditional ang Dios nga tanan iyang gihigugma, tanang tao sa kalibutan nga makasasala apan kondisyon ang mga tao lamang katong modawat mutuo kaniya. Ang maluwas lamang ato katong kinasing-kasing nga mutuo siyang bugtong pinanggang anak. Apan unsa may atong tuuhan siyang bugtong pinanggang anak aron ta magkabaton og kinabuhing walay katapusan. Atong basahon sa 1 Korinto 15:1-4. Mga igsuon, pahinumduman ko kamo sa maayong balita nga giwali ko kaninyo. Gidawat ninyo kini ug gibarugan ninyo ang inyong pagtuo. Mao kini ang maayong balita, ang mensahe nga akong giwali kaninyo. Maluwas kamo pinaagi sa mayong balita kun magpabilin kamo niini nga malig-on. Gawas kung taphaw lamang ang inyong pagtuo. Gitudlo ko kaninyo ang akong nadawat nga mahinungdanon kaayo. Kini mao nga si Kristo namatay alang sa atong mga sala. Sumala sa nisulat sa kasulatan. Gilubong siya og si katulo ka adlaw gibanhaw. Sumala sa nisulat sa kasulatan. So unsa day ang atong tuuhan kang Ginoong Jesucristo? Katong iyang kamatayon dito sa krus o ang iyang pagkabanhaw. Kinasing-kasing ninyo ng tuuhi tungod kay ang maluwas lamang ni adto katong dili taphaw nga pagtuo. Kinasing-kasing nga pagtuo katong si Jesus ang gid pa imong gisaligan nga mo'y makaluwas nimo. Wala nay lain nimo mga paningkamot pa nga mo'y makapaluwas nimo, kundi si Jesus lang ang puntarya aron ka maluwas. Kay kanang mga maimbuhat mo resulta na kung naa na si Jesus imong kinabuhi. Mo nang nag-ingon si Jesus sa Juan 14:6, si Jesus mitubag, ako ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay makaadto sa amahan kung dili mo agi nako. Anong gustong-gusto man ni Jesus nga ingon siya, walay makaadto sa amahan kung dili mo agi nako. Tungod kay kung dili ka makikreconcile ni Jesus, di ka motuo ni Jesus nga kinasing-kasing na siya nagluwas nimo, siya namatay sa krus ang pagbayad sa mga sala, kinasing-kasing aron ka mahugasan siyang dugo. Bisan dugay na to si Jesus namatay, makahimo siya paghugas sa tanan nimo mga kasalanan. Tungod kay si Jesus Diyos siya, nabanhaw si Jesus, tuwa siya sa langit, nasayod siya sa imong kasing-kasing. Una-una kung kinasing-kasing ka nga moduol niya, muhangyo niya, magampo niya, magpakiloy niya. Tungod kay walay lain yun nga makahugas sa tanan natong mga kasalanan kundi ang dugo lamang ni Jesus. Tungod kay ang dugo ni Jesus mo ang limpyo nga dugo, walay buling o mansa sa sala. Atong basahon sa 1 Juan 1:7. Kung magpuyo kita sa kahayag, ingon nga ang Dios ana sa kahayag magkahiusa kita. Ug ang dugo ni Ginoong Hesus maghugas sa tanan natong mga kasalanan. So walay laing makahugas sa tanan natong mga kasalanan kundi ang dugo lamang ni Ginoong Hesus. Tungod kay ang dugo lamang ni Ginoong Hesus lagi ang walay buling o mansa sa sala. Atong basahon sa 1 Pedro 1:19. Giluwas kamo sa bililhong dugo ni Kristo kinsa sama sa nating karnero, walay buling o mansa, walay buling o mansa sa sala. Muna nga, mintras dili pa ulahi ang tanan, pakig-reconcile mo sa Ginoo.
hangyo mo kang Ginoong Hesus. Mabuti ni giingon dito sa 2 Corinto 5:21, walay sala si Kristo apan di pa ka makasasala siya sa Dios. Aron pinaagi sa tong pagkahiyo sa kaniya makabaton sa pagkamatarong sa Dios. Si Kristo nianhi aning kalibutan nga walay sala apan pagka makasasala siya sa Dios. Ang atong sala didto gidakdak ni Ginoong Hesukristo dito tanan, iyang gidala dito sa krus ang atong sala niya. Ang iyang pagkabalaan mo iyang ihatag nimo, rong makaangkon lamang ni adto kadto lamang kinasing-kasing nga motuo kaniya, dili ang tanan. Pero katong iyang kamatayon sa kamatayon ni Ginoong Hesukristo dito sa krus, alang natong tanang tao to, pero dili ang tanan maluwas. Kay kung maluwas pa ang tanang tao, wala untay maimperno. Ngunong na may maimperno tungod kay taphaw og pagtuo ang uban. Sama ni adtong bagiitang kriminal nga gilansang dito sa cross uban kang Ginoong Hesukristo. Katong niingon nga, kung tinuod kang anak sa Dios, luwasa ang imong kaugalingon og kami. Murag ayang panba nga nagtuo siya ni Jesus, pero taphaw iyang pagtuo kay gusto niya nga makita daan nga siya ba ang anak sa Dios. Kung anak ka sa Dios, tinuod ka nga makaluwas ka kay gamhanan ka. Pero gibadlong siya itong usa, giinan siya sa usa. Wala ba ka ba nahadlok sa Dios? Kita gisilutan sa tukma nga nabuhat nga nato aangay nato ning siluta. Apan kana siya walay sala. Ug siya ni hangyo kang Ginoong Hesus katong usa. Ingon siya, Ginoo, hinumdumi ako sa diha nga ikaw moabot sa imong gingharian. Gilingi siya ni Jesus, sapagkat tinuod ako magaingon nga anha kanim karong adlaw adto ka sa paraiso uban kana. Pwede man tato dadon ni Jesus to duha, pwede man tato ni madala, pero galing kay taphaw man at pagtuo ang isa. Muna nga karon ang tao nga di madala ni ana katong taphaw pagtuo, katong maningkamot pa siyang kaugalingon nga aron siya maluwas. Wala siya musalig kang Ginoong Hesukristo. Taphaw iyang pagtuo kang Jesus. Murang maluwas lamang ato katong kinasing-kasing mga musalig ni Jesus. Mituo niya nga siya ang anak sa Dios nga gipadala naganto sa cross aron siya makabaton og kaluwasan. Kinahanglan nga ang matag usa nato muhangyo ka kang Ginoong Hesus, magampo ka na Ginoong Hesus. Kay si Ginoong Hesus lagi buhi kanunay. Nabanaw siya, Dios siya, masayod siya sa imong kasing-kasing una-una. Kung magpakiloy kaniya pinaagi sa pagampo. Ginoo, ituuhan ka nako Ginoo nga ikaw namatay sa cross aron pagbayad sa akong mga sala, Ginoo. Pasaylo ako Ginoo sa mga sala akong nabuhat, Ginoo. Dawaton ko ikaw Ginoo sa akong kinabuhi. Sa dihang imo nang gibuhat, diha ka ma-born again. Ang uban daghan mo ingon nga pabunyag ka aron ma-born again, dili ma-born again. Kay ingon dito, ang pagka born again sa tao sama ra sa hangin nga mosulod na diha sa imong kasingkas ang balang espiritu. Munay giingon sa gipadayag 3:20, ingon si Ginoong Hesus, nagtindog ako sa pultahan og nagtuktok. Kung kinsa katong makadungog sa akong tingog moabli sa pultahan, mosulod ako siyang balay ug makigsalo kaniya kung kaon siya uban kanako. Ang Ginoo, sa dihang makadungog ka sa pulong sa Ginoo, sama ra ang Ginoo nagtuktok sa imong kasing-kasing. Kung imong ablihan ang imong kasing-kasing pinaagi sa pagampo, imong dawaton si Kristo sa imong kinabuhi, imong pasudlon siya, mosulod siya. Tungod kay ang Ginoo dili siya basta-basta nga mosulod sa atong kasing-kasing kung dili nimo siya imbitaron. Katagan kag respeto sa Ginoo. Hinumdumi na ang Ginoo dili basta-basta nga mosulod ritso sa imong kasing-kasing kung dili nimo siya imbitaron. Tungod kay si Ginoong Hesukristo lang ang makapasig-uli nato ngadto sa Dios, makapahibalik ngadto sa Dios, makapasumpay nato balik sa Dios ang atong pagkabalaan o pagkamatarong anaa kang Ginoong Hesukristo. Tungod kay nag-ingon sa buhat 4:12, ang kaluwasan makaplagan diha lamang kaniya, kay dinhi sa kalibutan wala nay laing ngalan nga gihatag sa Dios nga makaluwas, which is si Ginoong Hesukristo lang ang makaluwas. Mo bitaw nang giingon sa Kolosas 1:21 o Kolosas 1:20, busa pinaagi sa anak gipasig-uli sa Dios ngadto sa iyang kaugalingon ang tanang butang sa langit ug sa yuta. Nakigdait ang Dios pinaagi sa dugo siyang anak. So asa nakigdait? Subot pasabot sa pakigdait, pakig-uli, makigdait ang Dios. Pinahimo matang kaaway sa Dios sa dihang nakasalata, patay sa espiritu. Mabuhi og balik ang atong espiritu kung mutuo ka ni Jesus na siya namatay sa cross aron pagbayad sa mga sala. Ingon siya, nakigdait ang Dios pinaagi sa dugo siyang anak dito sa cross. So kato mo ikuhaan og pasi sa Dios ang dugo siyang anak nga imong tuuhan aron ka makabaton og kinabuhing walay katapusan. Aron ka makaatubang ta sa Dios nga balaan, putli ug walay sala. Sa 21, Kolosas 1:21. Kolosas 1:22.
apan karon ipasug-uli na kamo sa Dios ngadto kaniya pinaagi sa kamatayon sa iyang anak, karon makaatubang kamo kaniya nga balaan, putli ug walay sala. Kay ang atong Dios nga atong atubangon didto balaan, putli ug walay sala. Ang atong Dios kinahanglan nga mo atubang ka didto balaan, putli ug walay sala ka. Pero kitang tanan namang kita lama sa sala. Pero kung naa si Kristo sa atong kinabuhi, ang makita sa Dios didto sa langit, si Jesus ang madayag didto. Ang pagkabalaan ni Ginoong Jesucristo nga imong gisulob mo ay makita sa Dios. Balaan ug matarong na ka. Pinaagi kang Ginoong Jesucristo. Nahinlo pinaagi sa dugo ni Ginoong Jesucristo. Muna nga ingon si Jesus nga ang iglesia iyang ikasundayag ngadto sa Dios. Nabasahon sa Efesios 5:27. Sa ingon niini ikatugyan niya ang iglesia alang kaniya mismo. Diha sa bug-os niyang kaanyag, putli ug walay ikasaway, walay buling o kunot o bisan unsang apa. So kung ikaw nakigsabot ka kang Ginoong Jesucristo, ni tuo ka kang Ginoong Jesucristo, nihangyo ka kang Ginoong Jesucristo, nangayo kag pasaylo, kung midawat ka kang Kristo sa imong kinabuhi, duna na mo'y silbi ang panagsabot dinhi. Gihatagan na ka sa pagkabalaan ni Kristo ug ang imong sala gidala niya dito sa cross. Muna nga ingon si Ginoong Jesucristo, ikatugyan niya ang iglesia. Kinsa man ang iglesia, kita nga mga na born again, na tao pag-usab sa espiritu, napasig-uli ngadto sa Dios. Muna ingon siya, diya sa busa sa ingon ini ikatugyan niya ang iglesia alang kaniya mismo. Diya sa bug-os niyang kaanyag, putli ug walay ikasaway, walay buling o kunot o bisan unsang apan. Wala mimis kay ka nga makatubang ato sa Dios. Wa kay buling o mansa sa limpyo kay ka. Way kunot o bisan unsang apan. Tumuna nga tanang tao sa kalibutan ron kung dili ka ma-born again, dili ka mapasig-uli ngadto sa Dios, sayang lang kanang inyong gipang buhat-buhat yan. Kay mao gini ang kabubuton sa Dios, kinahanglan ang tao ma-born again, mapasig-uli ngadto sa Dios. Hinaot nga inyong nasabtan ang pulong sa Ginoo. God bless sa tanan.